Maayong kalagkalag kanatong tanan. Gikan lang mi sa Mactan Memorial Garden sa Barangay Maringondon sa siyudad sa Lapu-Lapu. Dining adlaw gyud sa mga Santos Todos Los Santos. Niabot mi dito mga pasado alas 11 sa buntag, dili kayo daghan. In fact, hapsay ang trapiko pa sud ug pagawas sa Minterio. But mainly tungod sa grabe kainit, pertig yung alimuta. Hapit ng utong tutok niya mamahit gyud ang kainit sa adlaw. Ako nakitaan kasagaran sa mga nangadto, mao pay pagtukod sa ilang mga tents, mao pay pagpahimutang sa ilang mga ice boxes o I think liwa karon ng palis kanang igsugod naglandong sa adlaw aya pa ni sila magtukod. Ang uban dito ako napangutana sa yung buntag sila nagtukod or kagahapon pa sa Oktubre 31 sila nagpahimutang sa ilang mga butang nya. Ang plano ining manganhi karong palis, mag-overnight na sila diri sa Mactan Memorial Gardens ug I think po pariha ang plano sa katawhan sa mga minteryo sab sa ubang bahin dinhi sa naglain lang. Ang uban nagpamisa na sa nangagi pa nga mga adlaw, specifically gahapong adlaw ng limpyo aron nga makapahigayo na ang tibok pamilya sa pagkuyog karong dili na kayo init, dili na kayo uncomfortable, labi na katong wa intaw makadao mga tents. Ang uban nagpamisa na gahapon taliwa sa grabing kainit sa adlaw. Nagpayong lang hasta mga pari gipayungan lang sa ilang mga assistants para sa pagtimaan. So naglalain mga paagi sa atong pagtimaan sa kalagkalag, pero ang labing importante mao ang diwa sa paghinumdum o pagpasalamat o pagpasidungog sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan na sa laing kalibutan. Akong amahan si Agripino Lastimos sa senior, way akong giduaw, ang iyang lubong way among giduaw diri sa Mactan Memorial Gardens. Nya doon ako'y kuyog sa among pagduaw diri kaming Dr. Iris. Doon nami kuyog diri sa among pagduaw si CB nga nagsulo bintawon sa iyang cone kay resita sa iyang veterinarian si Dr. Franco mo ni si CB. Sa labing unang higay nakakita sa, is this the first time ni CB? Yes. With Lolo Aging, kuyog ni Agripino Lastimos sa senior, ang akong amahan. Asa naman tang dapitan nila? Sa buwan siya, sabab na ni sa Bangkal. Nami sa Barangay Bangkal, nakalusot na migikan dito sa Marigondon, Barangay Marigondon. Kay mao ni nakita ni Nilo nga labing hapsay nga agianan diri sa pauli na dito sa among lungsod sa Konsolasyon sa amihan ang Subo. Alas 11:27 na sa buntag, so mga 10-15 minutes rami dito. Hapsay kayo kanang hawan kayo ang Mactan Memorial Gardens. Di pa kayo daghan ang mga tao, pero karon taon ining landong na tialisib no, oy daghan na kayo mga tao dito. Labi na karong gabi ug hantod na ugma sa kadlawon sa adlaw na gyud sa mga minatay sa All Souls Day. Kumusta man ang inyong pagtimaan sa kalagkalag? Butang palihog diya sa atong comment box kung sa inyong mga kalihukan atol sa kalagkalag, kung sa inaanda ninyo nga mga pagdabaw mo pagkaon ngadto sa minteryo. Kami nagdami og palabok sibno, ang kinakusgan nga palabok na paborito ni Dr. Iris, ang palabok sa Mang Inasal. Among pansit palabok among gihapit ni Mami Tining sa Barangay Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu. So mga to sa Mactan Memorial Gardens. May nang palabok ko nasib kay long life, no? Compatible ba ang long life sa kalagkalag sib? Pero lami man ang timpla sa palabok. Doon ako inadiskubrihan ha, kining palabok sa Mang Inasal pupariha ra gini sa palabok sa Jollibee. Sister company ra na sila. Ang Jollibee gi-check na ko ang ilang palabok nga family box. Usa ka family box good for 4 to 5 persons. Okay, pila sip ang presyo sa Jollibee, 530 pesos ang ilang family box. Sa mga family box pariha ra gid dakon, and I'm sure pariha ra ning kusina, pariha ra ning timpla. Sa Mang Inasal good for 4 to 5 persons ang ilang palabok nga family box.
350 pesos ra. 300 pesos ra. So I think 340 ni so ni diferensya og dulan 200 pesos. Unya maura ni nga palabok. So kung tihik mo parihan ako at tumo order sa Mang Inasal. Although mas daghan mong branch sa Jollibee. So I think ang convenience ni, ang pag-integrate ni sa mas popular pa sa Jollibee kaysa Mang Inasal. Pero kung gusto mo makasave unya na mo Mang Inasal diya sa duol at mo order sa Mang Inasal ayaw mo order sa Jollibee. Although in fairness patig lamiah sa ilang pansit palabok sa Jollibee or sa Mang Inasal. Maura nang lamia ang mopariha ra kalami pero perting mahala mao ang pansit malabon. Askang mahala sa pansit malabon niya dili pa gid palabok. Pansit gyud na nga malabon ang gigamit sa yang timpla mura lang o palabok. So mo ni akong gamay nga review sa mga palabok nga among natilawan. Mas ang kinabaratuhan mao ang Mang Inasal, maurang lamia sa Jollibee, mo diferensya og dulan 200 pesos. Ang pansit malabon mo kinamahalan, mas mahal pa sa Jollibee ang pansit malabon plus dili siya palabok. Dagko siya nga pansit. Pansit malabon gyud ang gigamit. Pero timplahan lang og brown palabok. Asa na ta dapitan nil? Kanada sa kuan. Kuan na siya. Highway? Padung na sa Ibo. Padung na may Ibo, barangay Ibo sa siyudad sa Lapu-Lapu. So bisan sa nasunong highway sa Lapu-Lapu, dili siya huot. Pero nagamit man may og ways gikan sa Konsolasyon gitambagan mi nga ato miagi sa First Mandawi Mactan Bridge. Pero diha mi sa P. Burgos, luyo sa Pacific Mall, nya lahos sa AC Cortez, lahos na sa First Mandawi Mactan Bridge. Perting paspasa na mo nga nakaabot diri sa siyudad sa Lapu-Lapu in maybe 30 minutes ra gikan sa Konsolasyon. Unya pauli sab niya nami sinilo na dili na waste may among gisubay ining nigiya na mo padong na masuhito ni sinilo kay sa waste basta diya sa siyudad sa Lapu-Lapu. So padung na may pauli dito sa Konsolasyon. Okay, good girl. Okay. Good girl. Niya ugma napagyud ang traditional gyud nga pagtimaan sa kalagalag ugma gyud adlaw nga Sabado matunong ang November 2 kay mao gyud ang adlaw sa mga minatay. Pero tungod sa convenience kay ang kasagaran ideklara nga holiday ang November 1 man mao na nga ari sa All Saints Day ang kasagaran sa katawhan. Pero adto sa probinsya sa gagmay pa may mga bata dito sa kalungsuran Nobyembre 2 gyud ang pag-adto sa mga menteryo. Pagduaw sa ato mga minatay, pag hinumdom sila mga maayong buhat, pag cut-on sa ilang paglabas sa ilang mga pagtulunan na mo-apply sa ato mga pagsuway karon o labaw sa tanan pagpasidungog nila sa ilang pagmatuto nato, sa ilang eskwela nato, sa ilang pagpatambal nato, sa ilang pagpadako nato o sa ilang pagladlad ining mga infrastruktura, ining mga institusyon na ato karong gipahimuslan sa atong pag-upanahon. Daghang salamat. Pasidunggan nato ang atong mga santos, mga liyata sa kaluwasan, sa kaayuhan sa atong nasod o sa atong katilingban. Padung mi sa Mactan Memorial Gardens, nanawag na ko, nagkastorya may ni attorney, di lang ako isulti ang iyangan, kayo ako mananghid niya, pero usan ni sa mga inilaking abogada din sa Subo, ang iyang bana mo isuod kay nako, inilasad nga abogado din sa Subo, nipadayag sila sa ilang suporta sa atong programa o ingon sila nga wa na gyud tay laing mahimo gawa sa pagpakabana, gawa sa pagpadayag sa atong mga hunahuna. Iyawat na lang makatabang ta sa ubang katawhan sa pakigsaw nila sa atong pagsabot sa mga panghitabo karon o sila mismo madasig sab sa pagpangilabot. Na dili lang mamyugpos, dili lang maghinanaw, kundi dili mo susi sabon sa itong mahimo isip lungsuranon pagtabang sa atong nasod. Pero nagkauyon mi nga nakasuway naman mi sa diktadurang Marcos, pulos na naman mi sa pangidaron nga nakita mi sa giun sa pagpukan sa katawhan Pilipino, giun sa pagpalayas ang diktadurang Marcos. Murag doon na mga timaan na murag hapit na, dili pa ugma, dili pa sunod semana, dili pa tiyali sunod buwan, maybe not this year, maybe not next year, pero murag hapit na. Hopefully within our lifetime makakita na taog mas maayong ugma
mas hayag nga umaabot ug mas makiangayon nga kaugmaon para sa atong mga bata ug sa about nato nga mga henerasyon sa atong nasod ug sa atong katawan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB ug ni Nilo niya nami sa asa datadapit nila. Mitsa. Nanami sa Mactan Export Zone 1 or 2? 1. Best 1 nami. Padung nami sa Marcelo Fernan Bridge. Pila lang ka metro gikan. So nakalingkawas nami gikan dito sa paglibot-libot namo sa paglusot-lusot namo sa kabarangayan sa Lapu-Lapu gikan sa Mactan Memorial Gardens sa Barangay Maribago sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ug karon igluwak namo sa Marcelo Fernan Bridge, tabok nami sa siyudad sa Mandaue. Unya subay nami sa nasunong highway balik na sa amo Pinoy-anan sa lungsod sa Konsolasyon sa amihan ng Subo. Maayong kalag-kalag makahuluganon nga pag hinumdum sa atong mga nitaliwan nga mga minahal sa kinabuhi. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakiguban. Mabuhi ang kamatuoran.